Guys, comment lang daw ng English ang dabong. Hindi daw. Dabong mo. Kami diri sa kawayan, bamboo, English. Ano yung English ang dabong? Bamboo. Sila diri patong. Bamboo jam. Na. Bamboo jam. Kana. Bukat. Wala, baduyay. Sige. Sige daw. Bang, paldo kita doon sini oh. Oh guys. Okay sa. Oh guys. Ah. Paldo. Oh, terus man wala. Hindi pa guys oh. Dua ka buok. Dua ka buok. Oh, madaingay guys na. Madaigay. Ayo kay madaigay. Kuha lagi to. Bantay akay. Ano di ay? Sukol din na. Basi mo ko bro. Gusto ng trapuhan kay. Yan. Para. Okay. Yan na din tarado na. Lukat na lang. Oo, okay para makuha natin yung unod gainaan ba. Ngayon manang Kamera. pigado. Ay, dito di ay. Guys oh. Kita diri. Wow. Yan na. Woo! Dabong. Maliit pa pero maliit na. Na. Sige to. Sige. Isa pa. Bagasa na sa unang yan eh. Sige. Kaya? Ano na ito may balan? Hindi akong pagkuha. Bara lang guys, bara. Bara lang katapat. Gay ka, wagad ka. Okay guys, pero okay na yan. At least, Hado? try kita. Nga! Try itong Damanay. sinuhak. Apa dia? Pagkain din kay Madayawan. Gay Na. ka. Basig cobra na lang yung kuhan dia. Tuara. Wow! Wow. Medyo kuhanay guys, malisod magod kamangon. Pero we try, ay okay lang. Apat na kabuk. Ay, di pa guys. Nga. So, but pa sabot, karon ng mga bulana. Tingda bunga kay mauwan. Mauwan, June. Mm. Oh, okay. Pero careful lang kay basig na cobra. Careful. Careful. Amoy ang gabisan. Adlok mo puot to. Ada man ko sa nikuan. Video nga ni agaw. Careful gayud. Careful daw guys. Ayan yung mga cobra. Iba na ang may cobra ho. May bangago. Ano bangago? Iba na pag may cobra. Okay. Pero Kamangyapon. doon, okay na siya ni. Okay. Wow! I love it. Tiyan na. Tamis na. One pait. Tamis na siyo. Tamis na kay. Kuan man na. Pwede ba na kilawon? Na dire ho. Kanayo dako kayo. Na. Ha. Pa, ida saan? No. Di ba dayon Bagasa ida yan? Ha? Bagasa ida. Ayo. Agaw, tiguang Ayo din. pwede. Ayo. Pakuan na talang yan. Sprout. Di pa akong payag niya di. Sprout ba nang tawagan? Ang ina nagbagasa ida gani ka di. Oo. Ano? Oh, dia. Dug ama na on kubra nga san eh. Pero diri ang agyanan. Pandam na dahan dia. Dagan jud ron. Sige dah. Wow, di kita sit di natin naging kamangon. Oh. Hindi Nang yung gamay. Oh, ingan ang pamagi. Oo. Maglimpyo sa dabong. Sap-sapol na yan. Lab. Tapos ano, dahil. Imo lang paklion. Yun. Oo. Okay. Yan na yung pamagi.
So kana na may ngana na siya. Oo. Pero adun pa na. Ano nga lang. Akong bahala sa. Ay! Eh, Ano ang pag-aaral na ito? Sapsapon. Pero nga ito na. hugason pa na no. Ano pa yan? Naman sapsapon. Sige daw. Masamba. Mahak ko. Oo. Masakay. Sige. Oo. Masakay. Masahan. Okay. Okay. Before. Yan. So niya ipakita nimo sa pagkuan. Oo. Amo. Oo. Careful ka lang sa sinig yapon. Eh baka kasi ikaw labitan ng kuan, lagaraw. Samad ka, masamad. Okay. Ano eh? Ano lang guys. Oh. Ano dahil pa mga sa dabong. Pero daghan may klase-klase sa dabong. Wala na. Napoy dabong sa lobby, di ba? Kuan yan yan. Ubod na ito. Ubod. Ba dahil yung mga klase ng mga ubod? Yung ubod. Ubod. Agaw. Ano mo gani? Ubod sa entrada siya. Tawag yan. Ano mo gani? Saan gusto mo palit ng dabong? Kana siguro no, pwede na ipahid sa lubot. No? Makatuwa siguro na. Uway kayo. Grabe na dupang na kala ka diya. Dagan-dagan pwede ipahid yaan pa gayud. Daw be. Ano yan? Daw. Oh, mao na siyang dabong oh. Baduela yan guys kay kahadlok bangon yung tigkamang. Agaw. Di mo tato. Mura siya kuan, ang humot niya. Ang humot niya mura siya kuan kana. Mura gatas ba gatas? Oh. Simot na po. May majaway sa bawon niya. Mga Sabaw lang unsay sagol tanglad, ulan. kamatis, Oh, mga lamas lang, ano lang. Oh. Ano lain-lain kuan pa. Ayda pagsubaki. Okay. Sige ato na ipakita niya. Oh, karon gyud. Karon yun. Sige. Wala man. No, sabaw kanang dabong. Dabong guys, dabong. Pero yung sabaw ka, unsaon gani sunod, unsay sunod ana, nasapsapan naman. sapsapan diri og hiwa-hiwaon. Okay, tara. Whew! Mauna ni siya guys ang ato ang dabong. Kakao na po na yung mga wala na pulo ka tao. Pero okay na ni. Nanay dito pang panihapon. Sige, hugas na. Oh guys, edi daw. Isap-sap daw namin ang masa nilang kadayaan, long nilan. Sap-sap, darada. Limpyo na ang dabong. Oo. Limpyo yun siya guys. Pinya di, ang sa mga lipa. Project dabong na yung tirada. Diyan nagaw guys, lupak. Lupak. Kaso, diyan tog ng magalupak. Wala na galupak. Pero, kiso. Di pa huli ang lahat. Huli ang lahat ah. Okay. Ah. Karon pa lang, naglaway na. Laway na. Nagribig. Hindi, mangga guys. Mangga di ay guys. Mangga. Grabe po ng mangga. Matingog ko. Oh. Hugas na. Kung ano ang hugas? Ano na ni? Kanang sliceon. Guys na. Oo. Guys, lami kay sinisya ko anon ba? Sabawon kay bagong kuha tapos sabaw dayon. Presko pa siya. Presko. Lami kaya ning sabaw ba? Okay. Di kalidad na. Okay kayo. Fresh and fresh.
Medyo di masyado Kung sinematigawan. lutoon dahil buo, ano? Ayaw, di pwede. Hindi man. Kuan niya, ang buhay, ano ikong yang. Merong slice yun pa. Kaya Buo. para Diretso na dahil kapaak, ano? madali Maluto. makuan, madali maluto. Dugay siya maluto kung buo. Hmm. Okay. Ngayon yung gusto mo siya kuan, pwede linya-linya daw o masan ilang. Pindi kan mo, mas. Pwede ko siya ginilinya, ay sagol na lang. Anda. Sago na lang. Pwede po, linya, ano, ini slice, ano. Diba? Sagol Pwede na dahil lang. na lingin-lingin nun. Pwede ko na. Yung Aga slice. nato. Pero nipis lang pag slice nga. Mga ingana lang. Oo. Okay. Kuan mga ano, mga standard para sa ako Ambot sa uban. Na, Sakon. saksakon na naon. Oo. Sige daw. Masalan. Mura kung puso. Pwede gini. Masaning idol sa biyaw kuan, ang gisa. Saksakon. Gisa ko. Amo ining ay sigad pag kuan mo niya. Okay. Tapos butal naman tinapa. Tinapa. Oo. Kung ilayan para sana, tinapa ragi. Tinapa, pwede bulinaw, buwad, karne, pwede kaya. Pwede Isda, siyang ano? kan mo taste daw, hay kaw pabor. Daw, kuan mo ng kuan, tinapa, masamba. Kung sagulan o kuha. Pwede gani ako kuan, labas, ang pansagol, madayaw, isab. Awan, ngayon ka, sagol. Sa bagyod. Mao na ni, atong sabawon. Wow! Test the best! Sundan na, hugasan na. Oo, hugas din. Dito luto mo. May gani ani, di nahugasan. Ha? Di nahugasan. Mo ba? Na. Ayaw, hugasan ta. Ano lang guys. Nga lang kasimple. Mm-hmm. Ang dabong. Dabong ni Juan. Tenorio. Okay na. Tara, luto na ta. Malaw da. Na, unya pa di ay. So, Oh. ito ni. Guys, tanglad og luyang dilaw. Wow. Maning Juan. Sagol na to diya. Oh. The best. Ates. So, sa bawon na ni siya ang kuan. Oh, sabaw lang. Di day na kuan nun, kining gisahon. Ay nang gisa. Next Juan diyan, part. Next project na po. Oh. Pamaagi sa dabong. Tuyaw na kaya content creator ron kanang kuan na po di ka kanang food vlogging. Oh, food. Bisanan. Food. Tapos planting. Na, planting. Okay. Ada Ito. Okay. Pan, butangan tubig. Ngayon, butangan na. Wala na. Oh, wala. Tubig ra. Oh, tubig lang. Bayasin. Wala. Okay. Ano yung natimplahan pag kuhan? Wala puan sa. Wala po sa. Okay. Na. Sige. Unsa na? Oh guys, sibuyas. Sini. Atsal o ganang luya. Luya. Oh, ito na natin eh. Ano yung sagol dito sa dabong? Okay. Oy, you enter the house. Na. Kumana na ni, buka na ni, humok na. Oh, Goods yan. Goods na ni. Okay oh. Ano yung dabong guys? Piti-piti na. Hop. Dilita. Uy. saan? Uy, grabing aso. Ara. Sige, butang na. Yan. Acid. O magic. Ang palasa. Yeah. Okay na na. Oh, Okay. timplahan na na. Ayos! Og kani. O ganib. Kaya kasi ka Piti-piti ang kuhan. pirit. Pirit. Butang na gasin. Ito na siguro ni. Depende lang sa mga parat. Oo, kung pero sak madjay ni hong yang pagadugangan mo lang para di dahil magkuhan ba Okay. masubrahan.
Sige, try nato na niya ang atong gabong soup. Kalma ka lang na isda ka kay adi pambaga mo. Okay. Abtan jud tagabi na. Og luto na jud ning ato ang kinakusgan na dabong. Mao ni among gitira ganina guys ni Kiki. Oh. Wow. Simple ra nga luto. Hindi ka sabaw. Ang sabaw. Magandang po diri sa kungwan. Tanganan diri. Yan. Yan kay. Susarap. Dabong. Dabong. Sabaw. Pesa ko mo ya. Okay. Tanda akong okay, try na nato ni ang kuan. Dabong. Sarapay. Enjoy da ko. Okay. Wow. Kami ang dabong gaya na ya. Mugay dyan. Hindi kayo. Yes. Kuhan lang yan. Walang halong ano? Kartehan. Wow. O kani pa pinakakusgan nga. Kakusgan ako ano. So sarap. Very. Murang kusgan ka ba? Wow! Wow!